19 anyos nga Japanese national ang gipadakop sa ginikanan sa 17 anyos nga babaeng iyang karelasyon human matud pa giangkon sa langyaw ang pagkababay ni ini. Sayranta sa report ni Alan Domingo. Naabta namo sa Mabolo Police Station ang 19 anyos nga Japanese national nga giproseso sa kapulisan alang sa pagsang-at og kaso. Misugod siya nga mahinabi sa kondisyon nga dili ipakita ang iyang identity ug base usab sa Data Privacy Act nga dili mahimong ipakita o nganlan ang suspect kon walay pagtugot kaniya. Giangkon sa langyaw nga nakaila siya ug ang babae pinagi sa usa ka dating app diin una niyang nasayran nga 18 anyos na kini ug nagkarelasyon sila. Human sa 4 ka buwan, nakahukom siya nga makikita personal sa babae sa Sugbo ug nakabisita siya sa Pinoy-ana nini ug nahimamat ang mga ginikanan. Gidapit matud pa niya ang babae nga moadto sa iyang gistahan nga kondominium sa Mabulo apan wa mosugot ang ginikanan sa babae. Taliwa pa man nini, mitchat kaniya ang babae nga moadto sa iyang gistahan ug iya usab nga gitagbo. Honestly, I want her to I want her to go my hotel. So I received her. Giangkon sa Japanese national nga dunay nahitabo kanila ug siyang karelasyon ni adtong higayuna. Nangayo siya og pasaylo dungan sa pagbaso sa iyahang nahimo nga nakapasuko matud pas ginikanan sa babae. Uwahi na nga nasayod siya nga minor de edad pa kini og anda matud pa siya makigminyo sa babae inigabot sa saktong pangidaron sa iyang hinigugma. Wa ma-interview sa media ang habig sa complainant sang litwa sila sa police station o confidential usab ang ilang nahimutangan. Apan base sa investigasyon sa Mabulo Police Station, gireklamo ang hapon sa ginikanan sa babae o kidnapping with rape di nahitabo ni adtong Disyembre 29. Giilad matud pa sa langyaw ang babae nga paadtuon siyang kondo nga giistaran o gipasaligan nga minyuan basta matuman lang ang gitinguha nini nga pag-angkon sa pagkababae sa biktima. Dihang natultulan sa inahan ang nahimutangan sa anak, giadto nila kini o gipatuman ang citizen's arrest o gitugyan sa kapulisan ang suspect. Gihulagway sa ginikanan nga gipahimudsan sa suspect ang pagkaminoridad sa babae. Okay ra anta daw ha sa parents pero ang condition is yang minyoon. Yung marang nibalibad man ang and then marang ni-offer daw og monetary nga kuan para ma-okay na ang tanan and then ni decline ang victim ug ang through her family. Nakigalayo na ang Mabulo Police sa konsulada sa Japan subay sa kaso nga giatubang sa ilang citizen. Subling nangayog pasaylo ang Japanese national kinsa mipadayag nga andam mo suporta sa iyahang hinigugma. Nag-coordinate sa amo ang buhatan ang embassy kay ang ato ang good suspect is isa ka Japanese national, so natanggong siya karon sa ato ang police station pending filing of appropriate charges sa iyaha. I should say sorry to her because at first I invited her. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.